Ako mahiligon kag welding kaning video para ni sa imuha. Kung mag-welding kay nimo bisagra sa tubular diha, ayaw ninyo gingani kay pating hugawa. Pero kung damak ka, ingani mo sunda. Kay lailahi man ta ingana imuha. Guwapo man ko, pangit man ka. Bitaw mga amigo no, ingani ara ninyo, linyahi ra na diha kung unsay sukod sa bisagra. Tangtanga na kay hugaw kayo tan-awon. Ana, kana diha nimo na siya linyahan para guide nimo ba. Kana nga linya diha nimo siya ijiron. Imo na siyang bangagan diha kay katong dila-dila sa bisagra diha nimo ipasulod. Itago nimo ba para hinlo. Di ba perting hinlo Kay kung ingato mo gud nimong sundon perti mang hugawa. Kana ingana tago ba kana pong isa. Di ba? Perting hinlo tanawon, dili magdinamak. Pero kung damak ka, hala, sunda tong isa. Di ba? Hinlo kay pagkatirada ni kuya diha di ba? Pastilan na. Akong magbuhat po kag tubular nga lamisa diha, ing-anian ninyo Hinlo kay siya tanawon, nya layo po just disgrasya. Safety ba? Kung wa po kay welding sa inyo pwede nimo sundon ning tiradaha, bangagan ra nimo tubular ipasulod niya ang sobra dukduka o pertirang dali